Welcome to Southern Leyte. Ang kalsada from Maasin to Sugod duol sa baybayon. So ug mo biyahe ka, makita jud nimo ang kanindot sa view sa dagat. Nag-road widening na diri og Sugod ug mosamot jud ni ka anindot inig kahuman ani puhon-puhon. Padung sa akong asukal di papa sa Padre Burgos kay nami asikasuhon. Ang kanindot jud sa Southern Leyte no kay kung mobiyahe ka, less ang traffic, nindot kayo ang view ug presko ang hangin. Daghan jung mga nag-road trip nga muhunong, magpicture-picture kay nindot kayo ang view from kalsada adto sa dagat. Sa mga mobiyahe, nagsakay ba ka karon og jeep, nagsakay og single nga motor or bisan unsa imong gisakyan basta kay ning gamit ka sa kalsada. Palihog lang ug namoy basura, ayaw intaw ninyo ihog sa kalsada, ilabay bisan asa. Itaga kaway tawo nakakita. Ug way basurahan sa imong gisakyan, hipusa ka na adto na sa bahay ilabay ug nakay basurahan sa inyong bahay. Kining akong baba di na jud di makapaabot og unya, ning kaon gajud ko. Mao ni kaanindot og naay mo drive nako kay magkaon-kaon ra ko sa likod while nagtan-aw sa maanindot nga view. Kay hapon naman mi nakauli, wa na kayo init sa kalsada. Alas 3 or alas 4 sa hapon, dili na kayo init tungod sa mga bungtod nga nakasalipod sa adlaw. Mauning mga orasan nindot i-road trip, i-chill-chill, tambay-tambay sa dagat kay di na init. Passenger princess ang atong pabida karon. Nabusog na ang tiyan, nabusog pa ang mata.